Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Usa ka lalaki nga misaka sa punoan sa kahoy sa Jasaan, Misamis Oriental ang na-rescue sa awtoridad. Sa video nga kuha ni Daisel Padilla, makita mga personal sa Bureau of Fire Protection o Jasaan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nga daw ginalibutan kining usa ka punuan sa kahoy sa Barangay Kimaya, Jasaan, Misamis Oriental pasado alas 3 sa hapon adlong Miyerkules. Sumala sa uploader sa video nga adunay usa ka lalaki kinsa lango sa ilimnon nga makahubog nga misaka sa mong kahoy. Dali-dali nga naglusad og high angle rescue ang otoridad. Paglabay sa pipila ka minuto, na-rescue ra sa mga personal sa MDRRMO Jasaan among lalaki og luwas ra kini. Sigon sa uploader, bikil siyang pamilya ang hinungdan sa pagsaka niini sa punuan sa kahoy.